mag-question and answer ta kung naminaw ba mo sa Ebanghelyo. Kinsa man tong duha ka magsuong babae sa atong Ebanghelyo karon? Si Maria ug si Marta. Si Maria maoy simbolo sa naminaw man si Maria, nagampo si Maria dito sa tubangan ni Kristo. Sa atong mga Bible experts, si Maria maoy giila nga symbol of faith, simbolo sa pagtuo. Unya si Marta nga busy kaayo sa trabaho, siya maoy symbol of action. Faith and action. Gipakita ni sa kinabuhi ni Mama Mary. Si Mama Mary, usa ka babae nga maampuon, mapamalandungon, o iyang ipakita sa iyang buhat ang iyang pagtuo. Lisod pagbuhat, lisod ta makakita og tao nga dunay pagtuo unya makita sa iyang mga buhat. Dinhi bitaw sa Pilipinas, giila man ta nga the only nation sa Asia nga mostly Catholics. Pagtuo, hinimbahon, kusog mo ampo, kusog mo rosaryo. Nangiskwela ta sa mga Catholic schools. Proud ta na, di ba? Pero mauwaw po ta. Mauwaw po ta, di ba? Mauwaw ta tungod kay giila po ta sa Asia nga corrupt nation. Pagtuo o kinabuhi, sukwahi, mauwaw ta ni Mama Mary. Mao ni ang nahitabo nato. Lisod nato pagbuhat ang atong pagtuo kay siguro half-baked ta. Kay kung mutudlo ta og mga tao, kinahanglan nga ato jung ipakita ang atong pagtuo diha sa atong buhat. Witnessing. Kung imong gipuy-an ang imong gitudlo, imong pagtuo, there is no need nga magwali pa ka. There is no need nga magsangyaw pa ka. Kay makita sa kinabuhi nimo diha sa mga tao na imong gipuy-an ang imong pagtuo. Di ba? And this is what happened to Mama Mary. Iyang gipuy-an ang iyang pagtuo diha sa kinabuhi pinagi sa pag-alima sa iyang anak nga si Kristo o iyahang bana nga si Jose. And this is our challenge, my dear brothers and sisters. All of us are called to be witnesses of Christ in this world. Saksi. Saksi, pagtuo nga gipuy-an diha sa kinabuhi. And we don't need anymore to preach sa gugma sa Ginoo kay makita ni sa mga tao diha sa imong kinabuhi. Amen.